RMC Drama Production. Mudalit kaninyo ni Ining Sugilanon. Hatagi kong luna sa imong kinabuhi o kalibutan, Lian. Dili mahimo, Daniel. Biyain ako. Tungod masakitan ka lang. Gusto kong masayon ka. Nga kaninyong duha ni Chloe, ikaw ang akong gipili. Wa ka masayod sa akong tumong. Tungod manimalos lang ko nila. Dili ko gustong mayagom ka. Lian. Florencia, ikaw, nakurat ba mo sa akong pagbalik? O ikaw, kabit, tutukig maayo ang akong daw. Florencia, kigupa ninyo ang akong kinabuhi. Gihimo mo ako, Manuelo, og bituong way kahayag. Apan dili na karon. Tungod hatagan ko nagtuldok og katapusan ang inyong pagmaya. Chloe, ayaw! Usay mong buhaton! Ayaw, Chloe! Anak! Dili ko makatungod na mahukasan ko sa tanan. Tungod lang anang babayhana. Maong puslan man na mailog niya ang tanan nga rin ako. Patyon ko siya! Chloe! Ayaw! Daniel! Makuha pa ba nimo ang bituon nga giilog kanimo? Unsay imong buhaton kung sa imong pagbalik ihikaw gihapon kini kanimo? Katugutan mo bang hangtod sa hangtod? Bituon ka na lang na way kahayag. Bituong way kahayag. Lain na siyang sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ace Chavez na gidalit sa inyong kalingawan sa RMC Drama Production. Bituong way kahayag.